Hello, hi, good morning. Live na sa partner, salamat sa Diyos, no? Amen. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Kalaygon ang Diyos, walay katapusan. Magpasalamat kita sa Diyos, nining adlaw, sa lain na pud nga adlaw, nga giandam niya kanato, no? Live na sadta, og dalaygon gayod ang Diyos nga naghatag kanato. Nagpangandam ka nato o panahon din kita mag-usa na usab dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Mayong buntag dinhi sa atong nahimutangan sa tibok Amerika ug ang atong panahon kilom-kilom pero salamat sa Ginoo kay dili kay tugnaw. Amen. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Ugalang sa tibok Asia, mubatik kita kanila, partner, maayong gabi. Diya sa Japan, Singapore, Taiwan, China, sa Pangdapita, Amsterdam, Cambodia, Amsterdam naman hinuulo. Sa Thailand, sa Korea, asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios sa maayong kamot, sa tanan natong mga kaigsuunan nga naa sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Sa tanan nga nagsunod niini maayong kabuntagon nini sa atong himutangan ug sa tanan sa tibok Asia di nato kalimtan ang tibok Asia labi na ang atong nasunong Pilipino ang Luzon, Visayas ug Mindanao. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ato gayong ipahimutang atong mayong buot ngadto sa atong mga kaigsuunan labi na sa Europe, no, diri sa tibok Germany, sa Amsterdam, sa Paris, sa London. Salamat sa Ginoo. Baliw ko man sa akong bag. Salamat sa Ginoo, no, nga bisan asa tang dapita ipahimutang sa Dios ang atong yung mga kasing-kasing hunahuna na agayod sa atong mga kaigsuunan, no. Inato kalimtan sa pag-ampo og sa kanunay nga ato ang hunahuna nga naagid sa ato ang mga kasikmit nasod ug bisan pa sa Israel sa tibok Europa. Maayong hapon, salamat sa Ginoo, no. Kalaygon gayud ang Dios walay katapusan. Salamat sa Ginoo, no. Arang-arang na salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat sa Dios ut busa. Jadi pakita mo ato sa unahan, partner, ato sa ihatag nimo ang panahon para usa say naa sa imong kasing-kasing imo sang ipaabot sa atong mga kaigsuunan sa tanan natong mga minahal nga mga tigpaminawan, sa atong mga kaparintihan, atong mga kanakan, kamagaran, kapuan, sa atong mga kasilinganan ug sa tanan nga naa kanato. Dalaygon ang Dios lay katapusan. So atong ihatag ang panahon sa atong partner aron sad siya makigsulti kaninyong tanan. Amen. Praise the Lord. Okay. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Huwebes pitsa 8 sa tumulan sa Enero. Ug ganiya na sab kita nining atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong ikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan ang magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Biti Canapi, makikauban na sab kaninyo sulod sa usa ka takna. Amen. Apan sa dili pa kita padayon sa unahan mga kaigsuonan, mag-ampo na kita. Aman na mo lang yun. Ikaw nga mong buhi, kamanan nga Diyos. Nga mong giampuan ang kalagara. Salamat kayo, Lord Jesus, sa imong pag-uban ka na mo. Lord, samtang kami nangandam pa. Panahon, paingon nga to sa among buluhaton, dihugay kaming tanan. Labi na sa akong kapikas, magadala sa imong pulong, ug ang tanan dungog, ang tanan himaya, ang tanan pagdaig, pagpasalamat. Kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. So dili ninyo makita ang naong sa ato ang partner kay natago siya sa kamera, no? Tago siya sa kamera kay
Wala pa ginintawon husay ang iyahang ingnon ta dintiyor. Okay lang. Salamat sa Ginoo, no? So, andam na ba usab ang inyong mga Biblia? Andam na usab ang inyong mga basahon? Kaya nini ato na sang usahan ang iyang mabulawanong mga pulong. Amen. Din, kung ato kining Tagalog pagtagad kanunay, makaayo kini sa atong lawas kalang espiritu o nga sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Amen. Ilabi na kung ato kining ikinabuhi. Amen. Kay gikinahanglan ginato nga ikinabuhi ang pulong sa Dios nga diin atong pagasawaan sa matag karon gunya. Kay diya niini mapunan ang atong kusog sa matag adlaw sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Kay kining kinabuhi dili na ni nagwana ta magkinabuhi diya sa unod tungod kay nata kang Kristo, di ba? So nagkinabuhi na kita diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Okay, nagkinabuhi naman kita sa espiritu ug sa kamatuoran, kinahanglan natong ikinabuhi kining mga panudlo sa Biblia. Amen. Yes, Lord. Kaya aron nga diya sa atong kinabuhi, di kita makabsan og paglaom. Amen. Di kita maluya, labi na sa panahon sa nagkalain-lain nga sinog nga kahimtang nato nining kalibutan na. Amen. O pangandam kini, pagpangandam kini no sa ato ang espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Kaysa matag adlaw na kita magdagan ining ingon ta kinabuhi diya sa unod kundi sa espiritu na o sa ato kining tagaan ug dako nga luna sa atong kinabuhi. Shout out kita sa atong igsoon si Teresa Cortez no sa Germany. Maayong hapon diya sa imong nahimutangan igsoon. Salamat sa Dios nga nakasunod na usab kita nining atong tulumanon no. Ug ang Dios magapanalangin kanimo uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Nining adlaw sa di pa kita moadto sa unahan ang ako mapaghangyo kaninyo sa pag-share ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kaya sa inyong pag-share, kamo sad ang nakapamunga, no? Amen. Kamo ang makapamunga niini tungod kay ang kamatuoran kung ato usab ka ng tagaan bitaw luna sa atong dughan. Dili kay igura nato siyang basahon, atong ikinabuhi. Ato usab kining idalit ngadto sa uban. Amen. Amen. Sama ba sa pagkaon, di ba? Usay natin lamian nga pagkaon. Gusto sa nato makatilaw nato ang amiga, atong silingan, atong higala, no, atong mga best friend. Mausab kini ang pulong sa Dios kay mao kini ang angayan natong buhaton. Sama gipanudlo kini sa atong Ginoong Hesus. Kanang iyang pagpanudlo kanato sa libro sa Mateo no nga naging siya panlakaw kamo o panlakaw kamo mag-unsa kita sa pagpanlakaw. Magsangyaw sa maayong balita. Sa ato pa sama ra sa pagkaon, imo sab ka nang ipanghatag para na ay makatilaw, no? Dili lamang sa panahon nga ikaw na maligya, kundi sa panahon mo ka na maligya, no? Kay kining pagkaon sa atong kalag dili ni pamaligya, no? Ipanghatag kini sama sa gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Ipanghatag dili pamaligya, no? So mao na nga magpasalamat kita sa Dios nga atong gialagaran sa hinlo nga atong konsensya sama sa pag-aalagad sa atong mga katigulangan. Amen. Atong mabasa sa libro sa Timoteo, kung andam na inyong mga Biblia, andam na inyong mga basahon, andam na inyong inunta bulpin, lapis, papel o sa inyong mga journal. Sa panahon nga di mo makaapas sa pagbasa sa Biblia, no? Ato kining masulat og atong nang mabalik sa panahon nga nakita sa atong pagpamalandong. O niinang panahon na sa imong pagpamalandong, ang imong revelasyon nga nadungog diri gikan kanako. Dili sama sa revelasyon nga gisulti sa Ginoo diya sa imong kasing-kasing sa panahon nga ikaw mismo sa personal nimo nga pagtuon sa iyang mga pulong, personal sa nimo nga mahimamat ang Dios sa espiritu o sa kamatuoran. Amen? Amen. Lahi ang iyang ikasulti diya kanimo. Kung doon na may anggid sa akong gisulti diya sa imo nga imong nabati sa imong sa sulod nimo, lahi ang ipadangat sa Ginoo kanimo tungod kay imong sitwasyon
ug ang akong sitwasyon managlahi, no? Sa mga tong batasan ug imong batasan managlahi. Ang imong hunahuna ug ang akong hunahuna managlahi. Sama sa Dios ang atong hunahuna dili sama sa iyang hunahuna. No, ang hunahuna sa Dios dili sama sa atong hunahuna. So, mao na no imong plano di sad parehas sa ako. So ang revelasyon sa Ginoo pinasahi yun ninig-abot ya kanimo. Usa kung atong basahon sa ingnon ta sa atong libro sa 1 Timoteo, no? Kung ato kita sa atong libro, una kita mag-ampo, kay dadon nato sa pag-ampo mapulong atong pag-ambitan. Amen. Matuod pa diha sa 1 Timoteo ni Apostol Pablo, matuod pa niya, nagpasalamat ako sa Dios sa akong gialagaran sa malinis nga konsensya. Sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw gabi nagpasalamat ako kaniya. Samtang sa kanunay ako nahinumdum kanimo diya sa akong mga pag-ampo. See? Si Apostol Pablo naghinumdum siya sa mga pag-ampo may tungod para ni Timoteo. No? Amen. Mausab kining among ginabuhat sa matag adlaw sa among mga pag-ampo nahinumduman namo ang tibuok kalibutan. Bisan wala mi makaila og sa nagpakaila kami amo silang gida sa pag-ampo. Kay mo man ni gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Usa nining adlaw atong tagaan ug pagtagad. Ang gisulti ni Apostol Pablo ngadto nilang Timoteo, no. So kay nahinumdum siya sa iyang ang iyang kaugalingon wa niya sa iyang pag-ampo sa kanunay wa niya kalimti sa pag-ampo ang kinabuhi ang parte ni Timoteo. So maana ninyo siya nga nahinumdum ako sa imong mga luha nga nangandoy nga makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumda ako sa imong matinud-anong pagtuo. Sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida o sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kag gihapon sa maong pagtuo. See? Amen. Sa ato pa kung mao kini, mausab kini ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. So mag-ampo kita. Amen. Yes, Lord. Praise the Lord. Mahan nga naka sa langit. Yes, Lord. Napasalamat kami o Diyos sa imong kaayo sa among mga kinabuhi nga walay sama. Yes, Lord. Panalangin ni o Diyos kini mga pulong among pag-aambitan ining adlaw. Yes, Lord. Ug itisok mo kini sa among mga dughan. Ug diya sa among mga alimpatakan imong kining itatak aron diya sa among mga kinabuhi o Diyos. Di kami mahikalimot sa pagkinabuhi niini. Amen. Ug nagampo kami o Diyos ng imong hamili kadugo imong itabon kanamo nining orasa. Amen. Pinatikan sa Santong Espiritu nga ni akanamo. Yes, Lord. Diya sa among tagsa-tagsa kanimo tangan, sa imong mga kanakan, sa imong mga katawhan, sa imong mga pinilig, mga dinihugan, nga di nagpadayon sa pagpamatin ni imong tulumanon. Yes. Itabon mo kanamo nga walay mga kasamok, disturbo nga may mo kadaot nga mga buot sa among taliwala. Hindi tugot mo ang tao Diyos nga mahuman kami nini nga malinawon. Amen. Ug nga magamit kini namo nga maayong impluwensya sa among tagsa-tagsa kinabuhi ug amo usab kini ikabahin ngadto sa nagkinahanglan. Amen. Ug nga ikaw may padayag ug dili kami ikaw Dios ang maitaas ug kami maipaubos sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo among manluluwas karon ug hangtod sa kangturan ug diha sa gahom sa imong espiritu magpamuhat pagpadayag sa imong gamhanang mga buhat karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 So, salamat sa Ginoo. No? So nining adlaw mo ato kita sa atong tema padayon sa pagtubo nga lig-on di sa Ginoo. Amen. Sama sa pagpasalamat ug pagdasig ni Apostol Pablo ngadto nilang ni Timoteo, mausab kini ang ato ang gamiton nga gasa nga gihatag sa Dios diri kanato. Amen. Usay makapangutana kita sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Unsa man nato pagkaligon sama niini mga panahon na nga nagkalain-lain lamang nga mapanghitabo atong madungog sa wala ug sa tuo. Niini wala kita tagi sa Ginoo gahom nga kita maoy ingnon tama mabiktima. Hunig tagang kita gahom sa Dios nga kita mahimong mga madaugon. Amen. Amen. Sa unsa man nga ato kining madalang nga madaugon ining kinabuhi.
Ato tan-awon ang ato ang Biblia, mabasa kita ngadto sa atong libro sa 1 Timoteo kapitulo 1. Ato moabli kita sa atong Biblia sa libro sa Timoteo 1 Timoteo kapitulo 1. Atong basahon diri sa bersikulo 18 ngadto sa 19. Ablihan ta atong mga Biblia para diya sa atong pag-abli atong magamit o mabasa o unsay atong gamiton, unsay atong buhaton, no? Kay pagpanudlo manina, pagpanudlo diri kanato. Kung gitudlo kini ni Apostol Pablo ngadto nilang Timoteo, mausab kini ang pagpanudlo kanato ug hantod pa sa maabot nga henerasyon. So, mabasa kita sa libro sa 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19. Sumala pa diri ni Apostol Pablo, Timothy, my child, I entrust to you this command, which is in accordance with the words of prophecy spoken in the past about you. Use these words as weapons in order to fight well, and keep your faith and clear conscience. Some people have not listened to their conscience and have made a ruin of their faith. Amen. Yes. So magpanudo ni Apostol Pablo iyang gingnan si Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Ipasubay kini sa propesiya. May tungod kanimo. Ngaghimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog. Amen. Okay. So may mong gamiton usab nato kining propesiya ha, sa atong mga pagpakigbisog. Diha sa tinuoray nga pagkig-away. Pakig-away, dili pakig-away dinis kalibutan ha, unaw nato nga dili kini away sa kalibutan, dili away sa ingnon taon sa atong nabati sa wala og sa tuo. Kay kung nagdagan kita nining kinabuhi sa espiritu, makig-away usab kita diha sa espiritu. Amen. Ug matud pa niya sa 19, padayon sa imong pagtuo. Ug limpyo nga konsensya. Yes. Kung kita nining kinabuhi, limpyo ang ato ang konsensya, makahilahutay kita sa pagpakig-away, no? Labi na sa sala, no? Kay wala man ta nakigbisog diya sa sala, kay si Jesus baya ang gilansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So dili na kita magpadayon sa pagpaulipon sa sala. Magpadayon na kita sa pagpaulipon diya kang Kristo. Tungod kay kung nahimo patang ulipon sa sala, dili kita makadaog sa pagpakigbisog nining kalibutan na. Ano man. Kay makasasala man ta. Pero diya natanan naman ta sa kang Kristo, gahinluan na kita sa atong pagkadautan, so atong buhaton, unsa ang gitudlo sa Biblia. Aron nining kinabuhi, ikaw ug ako, malaho tayon. Amen. So matod pa niya, padayon sa imong pagtuog, limpyo nga konsensya. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilang konsensya ug tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Okay? Ato Tagalog example. Sama nining atong mga pamulitiko karon. Wala sila mamati sa ilang konsensya nga magbuhat og maayo. Mao na nasayo na nasugamak sila sa dagko kaayo nga mga pagsulay. Sa dagko kaayo nga mga problema tungod nga naman kay nabuhat nila ang salawayon nga buhat nga maoy nakahatag kanilang kahasol. Nga nguba naghikog na lang tungod sa ilang kakulang sa ilang mga pagtuo. Amen. Mao kini ang usa ka butang nga diin atong likayan sa atong pagkinabuhi. Aron motubo kita growing strong in God. Unsa man nato pagtubo, unsa nato pagdig-on sa Ginoo. Kun ang atong kinaiya, no, nagsigitag kinabuhi diya sa sala, no. Dili kita malig-on. Busa gitudloan kita diri ni Apostol Pablo sama sa pagpanudlo niya kan Timoteo, no. Ngani sa Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Kining sugua ba? Unsa iyang gisugo? Haning siya gipasubay kini sa propesiya may tungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo.
Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog. Amen. Kining maong libro, kining maong kasulatan, mao kini ang propesiya sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Apan gamay ra kaayong nagapatalinghog niini. Kung doon na may nagapatalinghog niini sa adlaw nga Domingo, sa adlaw sa Bible study, sa adlaw nga siya nagunit sa iyang Biblia. Apan, humaniana, gikalimtan nila ang maong propesiya sa maong libro. Nganuman, tungod sa mga kailibgon sa unod, kailibgon sa mata, ug ang garbo nining kinabuhian. Mao nang gipasidan-an kita bahit tungod sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay kung dili kita ni ana, dili nato kanagbuhaton. Unsaon nato nga motubo kita nga makusganon diha sa Ginoo. No. Mao nang gitudloan kita niini para magpabilin kita nga lig-on sa panahon sa atong pagpakigbisog nining kinabuhia. Huwag na ta nakigbisog sa sala, kayo man naman ta gipakamatyan ni Kristo sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ang atong gipakigbisugan nining kinabuhia, mao nga ang atong mga kinaiya nga nagsunod kita gihapon nining kalibutanon nga mga kalihukan. Mao kanay atong nga gipakigbisugan. Ug kay nakigbisog pa man kita ni ana sa ato pa, may posibilidad nga makasala na pud kita. No. Mao bitaw na nga gipahinang himangnuan kita may tungod sa atong pagsimba. Og diri nag-awhag si Apostol Pablo. Unsa na say giawhag ni Apostol Pablo? Nag-ingon siya, una sa tanan awhagon ko kamo. First of all then I urge that petition, prayers, request, and thanksgiving be offered to God for all people. Ang sadasang kuno, una kuno sa tanan, pahimangno na sad ni Apostol Pablo ngadto nilang Timoteo, ug mausab og kini ang iyang pahimangno diri kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Ilabi na sa nagbato niining maong kasulatan. Kung ikaw nagbato nining kasulatan, ikinahanglan nimo kini nga sundon. Kay kung dili nato kini sundon ug ikinabuhi nining kinabuhia, dali rata matikwang. Musa ingon siya musahaw na sa tanan awhagon ko kamo sa pag-ampo. Unsi trabaho nato pag-ampo sa tanang tao. Mao nang akita nangayo niini sa Ginoo adlaw-adlaw. Nga dasigon kita og hatagan ta padad-an pata sa Ginoo daghang pa mga church mamumuo vineyard workers. Mao ni atong gipangayo tungod kay gusto sa Ginoo kini, no. So kanang mga vineyard workers magamit ka na alang sa iyang kausa. Nga diya sa atong pagka-vineyard workers, malig-on usab kita sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Aron diya sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tinawag sa Dios motubo kitang makusganon. Amen. Diya sa Ginoo. Amen? Praise God. So kinahanglan ni ampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando unsay ampo nato mga tao dinis kalibutan, no? O kinahanglan nga atong pangayon gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan. O pasalamatan nato ang Ginoo. Nganuman, tungod ni ana, kinahanglan nga ato gayong iampo ang tanan lang mga inunta panginahanglan. Sa tanan nga nagmando, nining kalibutan na aron makabaton kita mahusay ug malinawon nga kinabuhi. Amen. Panon sa may gibuhat sa uban. Nagampo ba kita alang sa kalinaw sa kalibutan o alang ba sa panginahanglan sa mga tao? Mas daghan ang naghatag og kahasol niining kalibutan na nganuman. Tungod kay wa man sila nakasabot sa mahusto nga pagkinabuhi. No? Munang gikinahanglan nato kining maong propesiya ha. Kining libro nga atong gikuptan sa matag karon ug unya nga kita nagtuon.
alang sad sa kamulahanan sa atong mga kaigsuunan, kamulahanan alang sa tanan. Una ato ka na lang tagaan og dako nga luna sa atong kasing-kasing na agi mahusay ug malinaw nga kinabuhi. Amen. Apan ang tanan nagkulang sa maong husto nga ingnon ta. Pagpamuhat, ingon nga kasuguan sa atong Dios, no? Ang kinabuhing Dios nun ug nga subay sa hustong pamatasan mo gikinahanglan nining kalibutan. Amen. Mao nang gipahimangnuan kita bahin sa pagsimba ni Apostol Pablo. Kay aron nining kinabuhiya, maayo kini ug mao kini ang makapahimuot sa Dios. Amen. Mao kini ang pasabot ni Apostol Pablo tungod kay ang tanan gikinahanglan nga atong tagaan sa mao ning inuntang propesiya, dili lamang kay kita nga nakatuna niya taguan nato, kinahanglan ato kining ibahin ngadto sa uban. Amen. Praise Nga God. naman. Kaya ang tuyo sa Dios makapahimangno sa tibuok kalibutan sa iyang gusto. Mo nang gitudloan kita unsaon nato pagsimba ang Dios. Tungod kay kung nakita sa husto nga pagsimba sa Dios, layo kaayo nato ang sala. Layo kaayo nato ang dautan, layo kaayo nato ang pagbuhat sa mga butang nga dili kahimutan sa Dios. Amen. Praise God. Muna nagingon ng Biblia, sumala sa libro ni Timoteo, nagisulat ni Apostol Pablo, matod pa niya sa versikulo 4. Versikulo 3 sa usa. This is good and it pleases God our Savior. Mao kini kuno maayo o makapaymuot sa Dios nga atong manluluwas. Then ingon siya sa versikulo 4, who wants everyone to be saved and to come to know the truth. For there is no one God, and there is one who brings God and human being together. The man Christ Jesus. See? Ato pa matod pa niya, buot sa Dios nga maluwas ang tanan nga tao. Kung mao ka na, unsa man pagkasuluwas sa tanang tao kung ang atong mga nagkalain-lain nga pamatasan dili mahaom o di kita mamati nining propesiya nga atong ginabasa sa matag karunugon niya. Amen. Yes, Lord Jesus. Nga ato ra na siyang manhimo sa panahon sa adlaw nga Domingo, sa panahon sa atong Bible study, sa panahon nga kung ikaw ganahan mo basa sa Biblia. Mo na unsa may tuyo sa Ginoo nga nitudlo siya sa libro sa Salmo nga kinahanglan tun-an nato ang pulong sa Biblia. Amen. Adlaw gabi kining propesiya anong gitudlo man ning adto ni Josue sa chapter 1 sa Josue verse 9, no, o anong gitudlo sa Psalms chapter 1 verse 1 to 3, anong gitudlo ani niya kay aron nga kitang tanan mabansay o malig-on kita, mutubo kita nga lig-on sa Ginoo. Amen. So mao kiniingon siya nga kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa tao. Siya mao si Kristo Jesus. Amen. Sa ito pa walay lain nga di natong tuhuan kundi si Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Din siya ang nagtugyan sa iyang kaugalingon aron sa paglubkat sa tanang tao gikan sa atong mga sala, gikan sa atong mga pagkadautan. Ug niini kung mao kini ang atong tagaan o pagtagad dinhi sa atong kinabuhi o sa atong kasing-kasing,
mahimong ang tanang tao sa kalibutan maluwas. Amen. Anuan? Kay magigbahin man ta nila. Dili man ta mag-ija-ija, di ta mag-aho-aho, no? Di na to, ang kuno ng kaluwasan nga ato ra, kundi ato usab ka ng isangyaw sa uban. Ug diya sa atong pagsangyaw, ang uban usab makakaplag kang Kristo. Amen. Ug mahimo usab sila nga mga tinugyanan sa kamatuoran, aron nga nining kamatuoran nga ilang nahuptan. Ilaw usab nga mabatunan ang kaluwasan. Amen. Yes, Lord. Kung sa mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na to, mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga nagpahipi diya sa kamera, ay mong kabalaka kay dako pa kayong kamera sa Ginoo makita gid ang atong mga kinabuhi. Amen. Makita kita kung naaba monetize na ba da sa atoang pagpangalagad sa Dios. Amen. Kay dinhi sa Facebook, og mamonetize na gali ka, magsugod na kag kadawat og kwarta, di ba mao na? O ing na lang niya og sayop diya sa inyong comment ha. Kay wala ra ba dili ra ba ko monetize kay salamat sa Ginoo. No monetize ko diya sa langit. Amen. Magpamonetize sa langit kay diha nini nagpahipi ang atong kinabuhi kang Kristo. Amen? Yes, Lord. O sa nini mga kaanakan sa Dios, mga kaigsunan, mga kasilinganan, sa tanan natong mga OFWs, mga immigrants, mga residents, ay magkalimot. Na kining atong gihuptan, nga propesiya, dili lamang kini ingon nga karon rani nga panahon. Hindi ato tagaan kini pagtagad hangtod sa pagbalik ni Kristo. Amen. Yes. Amen. Dili na to kalimtan nga kung si Apostol Pablo nagapanudlo ni Timoteo, kita usab ang gitudloan niini. Amen. Usa ta nga magbaton niining maong ingnon ta kasulatan. Kay diya sa atong pagbaton makabaton kita niini nga aktibo ug makat-on kita makultivate ang ato ang relasyon ngadto sa Dios aron motubo kita nga lig-on ug ingnon ta himsog sa atong pagtuo di lang kay himsog sa atong panglawas kundi labaw sa tanan himsog ang atong pagtuo diya sa espiritu nga nagpuyo taliwala kanato. Amen? Amen. Praise God. Kinahanglan ato gayong palimpyuhan ang atong konsensya pinaagi sa atong pagkat-on sa pulong sa Dios sa matag karon ug unya. Makat-on lamang kita nining mga pulong kung ato kining himuon nga workout adlaw-adlaw. Kana bitaw tong exercise. Kung nag-exercise kita sa adlaw-adlaw, sa atong lawas o sa atong ipang-exercisean, ato sa ning exercise ang pulong sa Dios. Amen. E niini, mubaha gayod ang kalipay nga naa kanato tungod sa iyang pagpanudlo. Kay diya sa pagpanudlo sa Dios kung ato lamang kanang taguan sa atong dughan ug ato kining ipaambit ngadto sa uban, masayod kita nga diha sa atong pagkinabuhi lig-on kita sa Dios. Amen. Amen. Dili nato kini mabati hangtod nga di nato buhaton. Nganuman. Atong tan-aw ng atong mga Biblia mo pakli kita ngadto sa libro sa 1 Corinto 16 versikulo 13. 1 Corinto kapitulo 16 versikulo 13 atong tan-aw. Be alert, stand firm in the faith. Be brave, be strong. Okay? Pagbantay ka mo, pagmalig-on, matod pa sa Biblia. Diya sa pagtuo, pagmaisugon o pagmakusganon. Amen. Sa ito ba doon natay bantayan, no? Doon natay bantayan. Magbantay kita pagbarog nga malig-on diya sa pagtuo, pagmaisugon o pagmakusganon. Bantayan nato ang ato ang pagtuo nga mabarog kita nga lig-on.
Sama sa iyang gitudlo ngadto ni Josue sa kapitulo 1 bersikulo 9, no. Kining mao mga bersikulo ha, wala kani managlahi kundi managsama kini sa buot ipasabot diri sa kanato. Di kita mahadlok o maluya kay ang Ginoo nga atong Dios mag-uban kanato bisan asa kita moadto. Sama ni Josue nga giubanan siya bisag asa, mausab kini ang Ginoo nga mag-uban kanato bisag asa. Ang Ginoo nga mag-uban kanimo. Mag-uban kanimo karon hangtod sa kahangturan. Dili niya ihatag ang iyang pagdaig ngadto sa lain nga mga Dios kundi siya lamang. Kung naa ka kaniya ang imong paglaom, adlaw-adlaw makabaton ka og lig-on. Ngayon ta nga kusog. Amen. Bag-o ang imong kusog adlaw-adlaw. Kay mao ka na isaad sa Dios. Amen. Bag-ohon niya ang atong kusog adlaw-adlaw. Ang imong kusog bag-ohon sa Ginoo. Bisan nga dili kakaluparon makalupad yung katungod sa kalig-on nga naa kanimo sa pagtuo nga si Kristo. Siya ang namatay ug nabanhaw nga nagpuyo taliwala sa iyang mga katawhan aron sa iyang mga katawhan maghatag kanato og kalig-on sa atong pagpangalagad kaniya diya sa espiritu. Amen. Kung nakita'y pagpangalagad kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalaghunahon og kusog, mausab kini ang iyang hatag kanato nga kusog sa atong espiritu anon nga pagkinabuhi. Dili kita mga luya tungod kay naa siya nga nagsagang kanato aron ining kinabuhi sa matag adlaw. Amen. Sa atong pagkinabuhi. Masusi nato ang atong kaugalingon kung nagkaon ba kita o niinom ba kita sa insakto nga pagkaon aron malig-on kita og dugang. Amen. Amen. Kung nag-inom ka sa insakto nga tubig na mao si Kristo, nagkaon ka sa tinapay nga si Kristo gihapon sa ato pa, dili lamang sa sayon nga paagi nga ang ingon tasala mo sulod sa atong kinabuhi, kundi malig-on hinuon kita nga di kita magpakasala sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Mahadlok na kita. Mao nang ningon si Apostol Pablo dito sa atong gibasa, di ba? Sa 1 Timoteo, ato balikon. Mao ni siya ang nagkapalig-on. Diba? No, sa 1 Timoteo, kapitulo 1, asa tara ni nagbasa. Natong basahon kay, aron nga, dili kita mapalayo. Alang ningon siya diri nga, nagpasalamat ako sa Diyos, ikaduhang Timoteo na ni, kapitulo 1, ni siya. Nagpasalamat ako sa Diyos nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya. Amen. Sa ito ba kung malinis gani ang konsensya sa tao, no? Dili gid siya mabiktima sa sala. Ano man, kay mahadlok po siya. Mahadlok siya sa Ginoo magbuhat og sala, kay di na siya ulipon sa sala, ulipon sa na siya ni Kristo. Mao na nga malig-on siya sa iyang ingon ta pagpangalagad o pagsimba sa buhi nga Dios. Amen. Mao kani nga sumbanan kayo ni sa mga magsusunod ni Kristo. Usa ni kasumbanan sa magsusunod ni Kristo. Atong tan-awon unsay gingon sa libro sa Isaiah kapitulo 50. Ato kita sa atong libro sa Isaiah. Maablita sa atong libro ha. Kamu nga walay mga Biblia kay di mo makaabli kay mga Biblia la pagsulat mo kanato kay padadaan ta mong Biblia. Pero kung makapalit man lang mo Biblia, di na lang sa ta mangayo. Kay ngano imbes mangayo, manghatag hinuon kita. Amen. Kay magsikag pangayo, mahimo na nimong habit mangayo. So kinahanglan buhaton nimong pagpanghatag kay mahimo nimong habit ang pagpanghatag. Amen. Mulahan ang nagahatag kay siya makadawat, di ba? Amen. Mulahan ang paghatag kaysa mo dawat. Sumo na, akong gidasig ka mo. Kung makapalit man lang mo, lapalit na lang mo.
Pero dili mo kay wala mo inyo, wala sige. Pangayo mo kay ato tang tagaan. Amen? Amen. Praise Ug diri atong tan-awon unsay gingon sa atong Biblia. Sa Isaiah kapitulo 50 bersikulo 5 ngadto sa 9. Basahon nato. The Lord has given me understanding and I have not rebelled. See? Gablian kuno sa Ginoong Dios atong salabutan o wala kuno siya musupil o mubiya kaniya. Amen. Yes, Lord. Og diri sa bersikulo 6 ningon na pud siya. I bared my back to those who beat me. I did not stop them which they insulted me. When they pulled out the ears of my herd, of my bird, and spit it in my face. Sa ko nag-ingon niya. Hallelujah. Gipatara kong akong likod ni adtong buot muhampak kanako. Ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naw sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kisa man ni si Jesus kini. Amen. Amen. Og ningon siya sa bersikulo 7, but their insults cannot hurt me, because the sovereign Lord gives me help. Wala ko na maunsa kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Gitaon kong akong naong sama sa batong bantilis. I brace myself to endure them. I know that I will not be disgraced. Kay naside ako nga dili ako maulawan. See? Amen. Yes, Lord Jesus. O sa bersikulo 8 nagaingon, for God is near and He will prove me innocent. Does anyone dare bring charges against me? Let us go to court together. Let him bring his accusation. Amen. Ang Dios mo laban sa akong katungod matod pa niya. Ang ania kanako ug ania kanakong sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduulas siya kanako. Diri atong makita sa bersikulo 9 nagaingon siya, the sovereign Lord Himself defends me. Who then can prove me guilty? All my accusers will disappear. They will vanish like moth-eaten cloth. Yes. Ang Ginoong Diyos ko no mismo nagtabang kanako. Musa kinsay mo ingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa bisti nga gikutkot sa anunupa. Mao kining yang mga kaaway, no? Pero ay usa ni ini nga kining iyang gisulti diri makalingkawas sedang kita mulaylo sa Ginoo. Amen. Mao na nga kinahanglan nato nga ato gayong tagaan og dako nga pagtagad og luna kining mga pulunga sa atong kasing-kasing anuman. Kay kining mga butanga mao kining nagasusi sa atong kaugalingon. Di kita malig-on sa Ginoo kung wala kitay pagpakigsusi o wala kitay pagpasusi sa atong mga kasing-kasing ug ang atong konsensya. Nganuman, may sama nining gisulti niya diri sa libro sa Isaiah. Gisulti kini sa Dios diri. Kay mao kini ang paagi nga makaila kita kung kinsa kita. Amen. Yes, Lord Jesus. Makaila kita kung kinsa kita. Usa kita ni ini, nganuman, dili ba? Nasama ra nga kita may naghampak kang Hesus tungod sa atong mga sala. Daw sama ra kita ang naglansang sa ibabaw sa krus tungod sa atong mga sala. Daw sama ra kita nagbugal-bugal kaniya tungod sa atong mga sala. Daw sama ra kitang nagluwa kaniya tungod sa atong mga sala. Pero katong tanan, ipalabay to niya tungod kay buot siyang makaangkon kita sa kaluwasan. Amen. Yes. Maangkon nato ang kaluwasan nga walay bayad. Kaluwasan nga pinaagi sa iyang mga pag-antos atong maangkon ang kagawasan. Kagawasan nga walay sama. No? Amen. Mo na nga.
Kung kita naa sa atong pagkinabuhi, nga di nakalimot kita sa gibuhat sa Dios para kanato. Kung nagluya-luya kita, wala to tagay pagtagad ulo na sa atong kasing-kasing, kining maong propesiya nga kanunay nato, naara sa ato ang suok, sa ato ang panimalay. Pero wala nato kinitagda, ganuman. Tugay kulang kita sa kaalam. Amen. Itagaan nato og luna ang kaaway aron nga kita sa atong kaugalingon ang atong mga kinabuhi nawad-an na ug gana sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord Jesus. Nganuman, walagad ra man tag Domingo. Walagad ra tag panahon sa Bible study. Walagad ra tas panahon nga naay nagsangyaw niya maminaw kitag kadali pero wala to makasulod sa atong buot. Nganuman, kaya wala to buhata unsay mga pasidaan sa Ginoo. Wala to buhata kung unsay atong nadungog. Wala to isibya kung unsay naasad sa atong kasing-kasing. Gitaguan nato kini nga daw samang wala ta nakadungog, no? Pandiribot sa Dios nga maabli sa atong mga salabutan o nga di kita mosupil kaniya. Amen. Kaysa ingon, makumpirma sad nato kung unsa gayon gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wala siya magpakatao kanato nining kalibutan ang mahimo kita mga pildiro sa adlaw-adlaw. Ipakatao kita niya aron mahimo kitang ligon sa atong pagkinabuhi isip mga alagad sa Dios. Amen. Isip mga katawan sa Dios. Buot niya nga atong usab kining maambit ang iyang mga pulong sa kinasing-kasing mo sa kinahanglan ang matag usa kanato magsusi sa atong kaugalingon kung unsa bay atong gikaon sa matag adlaw ni kaon ba kita og tinapay nga espirituhanon niinom ba kita sa tubig nga espiritu nga mao si Kristo ay kung mao ka na atong gikaon makalikay gay kita sa tanan nga mga buhat sa kaaway nining atong kinabuhi. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. O maligon kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Busa atong mabasa sa sa libro sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto sa 20. Kapitulo 1 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 28 atong tan-awon. Hallelujah. Unsay gingon sa atong mga Biblia? Hallelujah. Matod pa niya diha. So then you should each examine yourself first, and then eat the bread and drink from the cup. Okay? Nga naman, tungod kay buot sa Dios, nga kining atong kinabuhi, mahaom sa iyang kabuton. Busa kinahanglan nga matag usa kanato magsusi sa iyang kaugalingon. Ug unya mukaon kita sa tinapay nga espiritu ug sa iyahang tubig o moinom kita gikan sa kupa. Nganuman, tungkay diri atong makita kung unsa ang kahulugan sa pagkaon sa tinapay o pag-inom sa tubig nga diin ato kining ginabuhat sa matag karon ug unya labi na sa panahon sa first Sunday sa matag bulan ang pagkaon sa tinapay nga gipikas-pikas ug ang unsa pa ang dugo simbolo sa iyang dugo nga mao atong ginainom nga ginatudlo kanato sa Biblia. In Jesus' name, excuse me, no? Namo kini ang ginabuhat nato sa matag karon ug unya, di ba? Sa di pa kita mo kalawat, mga itagpasaylo sa Ginoo, no? Mao kini ang ginatudlo niya kanato. Kayo man ni ana, inig ka makakaon na kita ni ana. Ato pa nahinlo na sab kita. Pero dili nato buhaton sa ingon nga sa matag karon ug unya ang kita nagakaon ni ana o nagainom ni ana kalimtan rasad nato unsay buot ipasabot ni ana. Amen. Amen. Praise God. Kinahanglan ato kanang ikinabuhi sa matag karon ug unya. Kay ang tanan nga nagabuhat sa ingon
Mapuno siya sa kaalam ug kahibalo. Diya sa grasya sa Dios kay naaragid kaniya nagikan ang tanan. Wala sa atong makamot kundi diya kaniya nga naghatag kanato og kalig-on aron nang matag sa kanato nga kapadayon sa pag-alagad kaniya nga limpyo ang konsensya. Amen. Praise God. Usa nining adlaw, mahimong sa imong pagkinabuhi. Dugay na kaikang nangalagad sa buhi nga Dios. Apan ang imong pagkinabuhi sama ra nga magpaling-paling ka tungod kay ang imong pagtuo. Panahon sa imong inunta kaharuhay na kay pagtuo. Panahon sa imong mga pagsulay wa na sad kay pagtuon. Pagtuo. Kinahanglan mo tubo kita nga lig-on diya sa Ginoo. Pinaagi sa kamatuoran, pinaagi sa propesiya, pinaagi sa kasulatan nga imong kanunay gikinabuhi. Gibasa og alang aron usab kini nga imong maikinabuhi. Kinahanglan nga may baluan nato nga kita gimanduan sa Espiritu sa Dios aron diyan ini sa iyang pagmando kanato nga ato kining hatagan ug lunakan sa matag karon unya nga dili gayud mapapas ang iyang mga pahimangno sa atong kasing-kasing. Hinunua ato kining gamiton sa atong pangadaw-adlaw nga kinabuhi aron diya sa imong pagkinabuhi dili ka mapaling-paling. Amen. Amen. Nga panahon sa imuhang kaharuhay lig-on ka, panahon sa pagsulay napaling na sad ka. Kinahanglan mahimong kalipay o kasakit kagulanan unsa na diya kinahanglan lig-on jud ta. Amen diya sa Ginoo. Busa ang Biblia nagaingon kanato karon nagatindog si Jesus sa pultahan. Ngano nagtindog man si Jesus sa pultahan? Tungod kay nanuktok siya sa atong mga kasing-kasing. Nanuktok siya sa atong mga dughan. Kung makadungog kita sa iyang tingog, moablita sa pultahan. Musulod siya sa atong balay. Musaw siya sa imong mga nagkalain-lain nga isyu sa kinabuhi. Amen. O kanang maong mga isyu walay laing makahatag kanimo kalig-on kundi si Kristo ra nga imong pasudlon. Usa nining adlaw mag-ampo kita. Amen. Ayaw dugay-dugayaw, ayaw tagaig luna ang kaaway nga moatras ka. Kaysa imong pagdawat kaniya, pag-ila kaniya nga imong Ginoo maluwas ka. Amen. Niya ang kaluwasan nga imong maangkon, dili lamang kaluwasan sa usa ka adlaw. Hindi kaluwasan ka na hangtod sa walay katapusan. Amen. Amen. Yes, Lord. Mao nang gikinahanglan natong nga dawaton, atong ilhon si Jesus nga atong Ginoo. Yes. Tuhan nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Ug niya na dili nato patigahon ang atong kasing-kasing. Yes, Lord. Sama sa gibuhat sa atong mga katigulangan dito sa Meriba. Ug niya na ang uban ato wala sila nakasulod sa yuta sa saan. Amen. Mo nang nining adlaw kundi sa imong kasing-kasing ana kay pagdawat ug pag-ila kang Hesus nan mag-ampo kita. Sabat sa atong mga pag-ampo himuha kining imong kaugaligon nga pag-ampo. Yes, Lord. Taas tang atong mga kamot ngadto kaniya. Yes. Kay Biblia nagaingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Nining adlaw niabot sa imong kinabuhi ang pabor. Amen. Pabor kini nga dili nimo ikatandi sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Ni walay bisan unsang paboran ning kalibutan nga makatupong pa niini. Amen. Kay mao kini ang pabor sa kaluwasan. Yes. Amen. Musa mag-ampo kita. Amen. Sabat sa pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit. Amahan namo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Sa ngalan sa Hesus. imong bugtong anak na among Ginoong Aniya Hesus. midula ko kanimo, Dios. Aniya midula ko kanimong Na usa ka makasasala. sa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako sa tanan kong mga sala. tanan kong mga Na sala. nahimo batok kanimo Bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. ug sa Ug una-una. sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. hugasi ako Hugasi ako sa imong hamili nga dugo. Hamili nga dugo. Na imong giula Sa imong giula. ngadto sa krus sa Ngadto sa Kalbaryo. krus sa Kalbaryo. Sa tanan kong pagkadautan, Tanan kong pagkadaot. sukad ako nahimugso Sukad ako na imong sa sabakan sa akong sabakan inahan. sa akong inahan.
hangtod nining panahon. hangtod ining panahon. Karon dahil Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoong Hesus, miila ako kanimo ila ko kanimo nga akong Ginoo. nga akong Ginoo. Og nagtuo ako Nagtuo ako sa kinasing-kasing gayon. Kasing gayon. Nga ikaw may gibanaw sa Dios Ikaw mo igbandaw sa ikan sa mga patay. ikan sa mga patay. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. nga akong giablihan karon Nga akong gabi. ang akong kasing-kasing ang akong kasing og sumulod ka kanako. sumulod ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Ang kanako. hari diri ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol kanako Ang magtultol ka sa na. pag-alagad Sa kanimo pag-alagad sa ka na. tibuok kasing-kasing Kasing-kasing. kalag Kalag. una-una Una-una. ug kusog Ug kusog. ug sa pagsimba Sa kanimo pagsimba kanimo. sa espiritu Sa espiritu. ug sa ug sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa kapasayloan sa akong mga Sa sala. akong mga sala. Ug isulat Ug isulat ang akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa basahon sa kinabuhi. sa kinabuhi. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. sa imong pagsulat Sa imong sa akong pagsulat ngalan sa akong ngalan sa basahon sa basahon sa kinabuhi. Ug karon Ginoong Hesus, Karon Ginoong Hesus, nagapasalamat ako nagapasalamat sa ako imong mga pulong sa imong mga nga pulong akong nadungog nga akong nadungog. ug tudloy ako Tudloy ako. diha sa akong pagkinabuhi. Diya sa akong pagkinabuhi. Ikaw magahinlo Ikaw sa magahinlo akong Sa konsensya. akong konsensya. Kay dili naman ako Kay dili naman ako. ulipon sa sala. Ulipon sa Kundi sala. ulipon na ako kanimo, Dili ulipon ako kanimo. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus Kristo. Salamat Ginoong Kristo. Na niining panahon na Ining panahon na ang akong mapag-ampo, ang akong mga pagkampo. ang imong paggiya Ang kanako, imong paggiyakan ako. na makabaton ako Na makabaton sa kaligon, ako sa kaligon. sa pagpangalagad Sa kanimo, pagpangalagad kanimo. o nga magmaligon pagayod ako, Malig-on pagayod ako. diha kanimo, Diha kanimo. nga akong Ginoo. Na akong Ginoo. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Dalaygon ka, O Diyos. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ini ni akong gipangayo, Ini akong gipasalamatan. Pasalamat. Amen. Ug Amin. amen. Ug amin. O kay mila ka naman nga si Jesus imong Ginoo manluluwas. Ang Biblia nagaingon, alang niadtong tanan nga midawat ug mila kaniya. Yatagan ko siya katungon mamahimong maanak sa Dios. Amin. Kung kinahimo ka namang anak sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amin. Og diya sa ning nga pinyang grasya, gyatagan usab kita niya sa walay puwas nga panalangin. Yes, Lord. Ang walay puwas nga panalangin imo nang nadawat ug imo kining enjoy sa diyang imo kining i-claim adlaw-adlaw sa Amin. imong Praise kinabuhi. God. Sa nga imo kining ikinabuhi adlaw-adlaw ang iyang kasulatan, ang iyang pulong nan imo kanang madawat tungod kay ang Dios dili makakon. Amen. Tubagon kaniya, tagan kaniya sa tanan nga imong mga panginahanglan. Yes. Sama sa atong gibasa sa Biblia karong adlaw, maangko na nimo sila inubanan sa imong pagtubuhat sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Yes, Lord. Usa ang tanan dungog, ang tanang himaya, tanang pagdaay pagpasalamat ngadto ra gayud sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, Sa Lord. ngalan ni Kristo. Amen. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagpamati. Padayon mo sa pagsunod ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Uban sa inyong pagsunod o pag subscribe sa atong YouTube channel ang kamatuoran sa Biblia. Ug daghang kayong salamat usbon ko. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Hallelujah. Thank you, Shalom. Jesus. Hallelujah.